wanted barber. Hindi mo ko ba umutupi? Pero, try lang na ako, eh. Ayo, Nay. Nay. Asa ta ka apply aning wanted barber, Nay? Oh! Sa mga apply ka? O lagi na yun, apply yung tao, eh. Wakoy tala yung trabaho. Amo ba? Sige, sige, din. Nakay mo na gamit? Para pagkuhan ba? Barber mo na yung muhang gi-applyan. Wala, mong nidala, Nay. Pero kamao, di ko mutupi, Nay. Anay. Sige, program ko gamit ito. Nato sulayan na yung mga na kabalo man yung kahakat. Kaya balo na maguro ka sa trabaho ng barber. Nga, mga pila na magkakatuwig na ka barber de. Almost mga 10 years na, sir. Sa ito ba 10 years? Kabalo na dyan ka muupaw. Dali na kayo na, sir. Upaw, dali na upaw no. Sige, hindi na magpataw pero ikaw gusto ko makakita siya mo tinupihan. Meanwhile. Wanted barber. Wow! Apply siguro ko ano, no? Mahalag ko ba? Ma-apply ko. Hoy! Ay, ano mo sa ito yun? Hiring eh! Hoy! Okay, naman na po ito na wanted. So, sa pata na, it's men. Meaning ka na, nanita yung trabante ka naman. Na-apply ka? Apply yung ko. Kabalo juga ka mga nupi ka? Oh, kabaw mo ko. Sige. Tarong papataro ko, gusto na ko masulayan. Kapila ka magatuwig ka nupi ay? Ay. 5. So, kabalo na ka mo upaw. Oh, kabaw ko. Upaw sa iyo. Upaw. Gige. Sulod. Ay! Day! Oh, no! Naalay ka diri, Day! Uy, naalay ka diri po ah! Hoy, Day! Kumusta naman ka, Day? Naalay ka diri po ah! Na, manggani ka diri, Day. Kung saan man ka diri, Day? Ay, mga apply lang yung barber, oy. Ikapoy na ko sa kuan. Wala ko ikadatong sa akong lalaki ba? Apa sa Day, kaya akong laki kay gibutong. Kore si kaon sa iya, pero siya wala makaon sa ako. Kung ano, nang-apply po ka, barber. Kasi di ko ka mo, Day. Nang-apply na lang dito, Day. May tagdawaton ka itong negro nga tag-iya. Asa na ka ito? Much later. Wanted barber ba? Mita, trabaho na eh. Ito dawa ta na. Ano na ang ko'y talent naman. Kasi may talent po na ako. Yo! Ayo! Oy! Taman! Lah, tingi-tingo. Ay, ano dito? Kaya pag bugal-bugal, ha? Sabi toyo, di mo? May toyo? Nang hiring mo? Okay, nakita mo yung model hiring. So, hiring, di ba? Nang-apply ka? Oo, kaning konta, kaning Barber. So, limited na rin ta akong kwando eh, pasundon. Mga duwarang takatao kung pasundon rin kaya na, total, abot naman ka. Hala, sige. Eh, bala magkakamot to, eh. Oh, di kabalo ko mo to, pero kabalo basa, wanted eh. Wanted. Oh, barber. Oh, so man, kanang, para, mo apply ka. Pila naman na kakatuig dahil, pila na yung katuig mo ang pagpanupihay. Since birth. Since birth, tato pa na pa kasi. Makapay pag-anak mo, sugad-sugad. Tupi na ka? Oh, ako na tayo gulupit sa mga hair. Sir, sige. Ini, kuya ng tohanan eh. Sige, karang kuwan lang. Kabalon rin ka mo upaw rin? Upaw? Ito, lingkod. Nato yung doon ka mo kuwan sa laki. Mga isog di ba to sila? Ay, tagay mo po, Day. Day! Ay, kagwapo, Day. Wapo kay Day. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. Hey! Boss! Mag-apply po ka? Oo. Applyan mo. Lunes? Barber wanted eh? Maria ta? Maria mo, Barbie. Barber. A few inches later. Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Papunta-punta lang yan. Nala to tiyot-tiyot itong yung kuwanan, baptisanan kay. So, isip mo sa katagi
Usa ka ana. Usa po ko makakita siya tinubihan. Okay naman ka ako. Kaya sir. Sige, paabot ta. A few moments later. Kung kailangan kong gawin upang malaman mo. Kaya sama ko ni mo tupihan, boss. Oh, pare, karon. Karon kay natin mga taong kan. Nya, may ka na itong barbero niya. Ako nga ito ng tanaw na mas mayo na kay matanaw sad ko. Lagi na kay time ron. Kita ra ba bisa kong X. Mo ya. Mabuhon niya. Ay, magkita. Kinahanglan ra bag Oh, may maayong kailangan juga nato kay naong katubag. Hindi ta rin. 6.5 hours later. Ay, bro. Ano yung tupihan, no? Kailangan dyan yung may matarong yung tupi. Kaya makita ko sa X. So, kisa may mulang yung tupi. Hala, day. Ako'y una, day. Sir, bukas lang ka, sir. Oh shit. Here we go again. Unsa man ni mga ligor tani o magkurti ta? Dali, sir. Ato ni i-wait, sir, para tarong na tungkuan ba? Laro ha. Hantod hapon na magsigir ang ispray. Saan na lang? Magsigir kang ispray na. Ang gusto na lang, sige nagreklamo. Sa, tupihin na na. Hindi ka mauwan. Ato sa ni pa, pabasoon yung buhok, sir. Para, paano siya? Matarong yun. Oh, unsa man na? Sa mo ni barbera nga. Ligoon naman tani. Dili, sir, apilo ni nato, kilay nato, sir. Pilo ni kurti na ako naw sa pagturo sa ako naw. Buhok. Bus, sugdi na mo sa sige spray na. Sa karos sa pamta maghuma na ni. Sir, di lagi mo under, sir. Ay, tanawa rin yung estado. Gusto pag-anda na, isaksak. Isaksak. Ang isaksak din ni sir. Oh shit. Oh, kurkurong mga boss. Di, sir, kay Problema boss, kurkurong mo lagi ka nagkurti. sa kuha ni sir. Matay paminaw na kumurag mabutangan ni kalkansya ng ulo ani. Ibangagan man. Di na mao. Kabaw lagi ko, sir. Kabaw lagi ko. Matay. Boss, mura mag... Naupaw na ng tunga sa kong bulbagol, boss. Ay. Oh, dagin na. Di na masilbi na. Di masilbi. Abi man akong 10 years pa imong gingon ganina. Alat tayo, di ko papasal, sir. Hindi ko mawanig yun, day. Ikaw ni bahala na, day. Bungo mo ka daigod. Sir, ako na, sir! Oh. Sugdi na na. Day, unsa ko ni Day? Ay! Bani, anda? Tarong nga, busa kay. Matay ka itong usaw, ano ba ito'y klaro? Paano masabi? Oh, basin niya hinunog. Kaning kaduha, wala na sabni. Oh, ako'y bahala ni boss. Klaro ha? Di mo gusto siya ka maugod. Mao dahil, ngita ka din yung professional. Dapat nasa equipment. Oh, ano naman na itakob sa kaldero, boss? Ako'y bahala ni kay professional ko. Tingali bitaw na yung gibuhat, ha? Ya, teman. Bagaimana? Ya. Keluar dari linya lah, mau itu linya.
Ay, sabi ko, paupaw ka. Paupaw ka? Balos. Kasi upaw. Kung ano nga, upawan. Sila picture eh. Go. Gigil. Ate, pagbulang. May tao. Kana, day. Oy! Taman! Ay, tao di ay. Kabaw ko. Daan ko. Ako sa day, akong laki kay gutom na niya, bapay kaon niya. Bapay kaon niya? Gusto naman ka. Ayaw, ano na yun? Sige, dre. Sige. Play.